Welcome sa Jesus is Coming Ministry. Ginahatag na ako ang himaya o padayig sa Ginoo. Please don't forget to subscribe, like, and share our videos para ma-share nato ang God's Word sa uban ug maato natong tanan kung unsay kabubuton sa Dios para sa iyahang mga anak. Magkat-unta sa istorya ni Cain ug Abel. Kinsa sila? Kinsa ang ilang ginikanan? Unsay leksyon ang atong makakaton kini nga istorya nga gikan sa Biblia? Ang atong musika karon gikan sa Salmo 139 verse 1 to 18, gikanta ni Esther Moy. Pamatian nato ang istorya ni Cain ug Abel, okay? Gikan sa Biblia, Genesis 4 verse 1. Pagkahuman ni adto, nakighilawas si Adan sa iyang asawa nga si Eva ug namabdos kini. Sa dihang nakapanganak na si Eva, miingon siya, nakaangkon ako og anak nga lalaki pinaagi sa tabang sa Ginoo. Busa nganlan ko siya og Cain. Nanganak pag-usab si Eva og lalaki ug ginganlan niya kini og Abel. Sa dihang nanagko na sila, si Abel nahimong nagbalantay sa mga karnero ug mga kanding ug si Cain nahimong mag-uuma. Usa ni adto kaadlaw, nagadala si Cain og halad ngadto sa Ginoo gikan sa abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa unang anak sa iyang mga kahayupan. Giihaw niya kini ug gihalad ang pinakamaayo nga bahin ngadto sa Dios. Nalipay ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala siya malipay kang Cain ug sa iyang halad. Ug tungod niini, nasuko pag-ayo si Cain ug nagamug-ot. Busa, gipangutana siya sa Ginoo, nganong nasuko ka og nagamug-ot? Kung maayo lang ang imong ginabuhat, magpalipayon ka unta. Apan pagbantay, kay kung dili maayo ang imong ginabuhat, ang sala mo gahom kanimo. Kay ang sala daw sama sa mabangis nga mananap nga nagangatang kanimo aron tukbon ka. Busa kinahanglan dominahon mo kini. Usa ni ana kaadlaw miingon si Cain kang Abel, dali mangadto kita sa uma. Ug sa dihang dito na sila, gipatay ni Cain si Abel nga iyang igsuon. Unya nangutana ang Ginoo kang Cain, hain ang imong igsuon. Mitubag si Cain, ambot, wala ako masayod kung hain siya. Ngano, ako ba'y nagabalantay kaniya? Unya miingon ang Ginoo kang Cain, unsay imong gibuhat? Ang dugo sa imong igsuon diha sa yuta, daw sa tingog nagapakiluoy nga silutan ko ang tawo nga nagapatay kaniya. Tungod sa imong gibuhat, tungluon ko ikaw. Sukad karon, dili mo na matikad ang yuta nga nagasuyop sa dugo sa imong igsuon nga imong gipatay. Bisan magtanong ka pa, ang yuta dili na muhatag kanimo og maayong abot, ug wala kanay permanente nga puloy-an. Busa maglatagaw ka na lang. Miingon si Cain sa Ginoo, bugat ra kaayo ka na nga silot. Giabog mo ko karon gikan niini nga yuta ug sa imong presensya. Wala na ko'y permanente nga puloy-anan. Busa naglatagaw na lang ako. Ug kun may makakita ka nako, sigurado nga patyon gayud nila ako. Apan miingon ang Ginoo kang Cain, dili ka na mahitabo, kay si bisan kinsa nga mopatay kanimo, balusan ko og 7 ka pilo. Busa gibuhatan sa Ginoo ug idlanan si Cain aron dili siya patyon ni bisan kinsa nga makakita kaniya. Unya nagapahilayo si Cain gikan sa Ginoo ug didto mipuyo sa yuta sa Nod, sa sidlakan bahin sa Eden. Unya nakighilawas si Cain sa iyang asawa. Nanabdos ang iyang asawa og nanganak og lalaki ug ginganlan niya kinig Enok. Nagtukod si Cain og usa ka lungsod ug ginganlan niya kinig Enok sama sa ngalan sang iyang nga anak. Unya nakabaton si Enok og anak nga lalaki ug ang iyang ngalan
si Irad. Kini si Irad amahan ni Mehujael, si Mehujael amahan ni Metushael, ug si Metushael amahan ni Lamek. Si Lamek may duha ka asawa nga mao sila Ada ug Sila. Si Ada nanganak kang Jabal nga mao og katingulangang ni adtong mga tawo nga nagapuyo sa mga tulda ug nagatiman og mga kahiyupan. May igsuon si Jubal nga lalaki nga ang ngalan si Jubal nga mao ang katigulangan sa tanan nga mga nagatukar sa harpa ug plauta. Si Zila nanganak usab og lalaki nga ang ngalan si Tubal-Cain. Kini si Tubal-Cain tigbuhat sa tanang matang sa galamiton nga puthaw og bronse. May igsuon siya nga mga babaye nga si Naama. Usa ni adto kaadlaw miingon si Lamek sa iyang duha ka asawa, Ada ug Sila nga akong mga asawa, pamati kamo kanako. Gipatay ko ang usa ka batan-ong lalaki tungod sa iyang pagdagmal kanako. Kung 7 ka pilo ang balos alang sa tawo nga mopatay kong Cain, 75 ka pilo ang balos alang sa tawo nga mopatay kanako. Nakighilawa si Adan kang Eva, og nanganak si Eva og lalaki. Miingon siya, gihatagan ako pag-usab sa Dios og anak nga lalaki. Puli kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa nganlan ko siya og Seth. Si Seth nakabaton usab og anak nga iyang ginganlan og Enosh. Sa panahon nga natawo si Enosh, nagasugod ang mga tawo og tawag sa ngalan sang Ginoo. Kana ang katapusan sa istorya ni Cain ug Abel. Unsang imong nakat-on sa istorya? Ang sala nga gihimo ni Cain sa pagpatay sa iyang igsuon nga si Abel, adunay silot. Kini nga istorya gisulat sa Biblia aron atong kahibaluan. Kat-on og pagsabot sa pulong sa Dios ug alang sa atong pagsunod kaniya ug dili pagsunod sa mga sayop nga gibuhat sa atong mga katilingang kanhi. Kinsa ang unang anak nga lalaki ni Adan ug Eva? Tama, si Cain. Kinsa ang ikaduhang anak ni Adan ug Eva? Tama, si Abel ang ikaduhang anak nga lalaki ni Adan ug Eva. Kinsa ang mga anak ni Adan ug Eva? Oo, si Cain, Abel ug si Seth. Si Eva nanganak kay Seth human sa kamatayon ni Abel. Nasayod ka ba nga ang mga bata gasa gikan sa Dios? Ang Diyos miingon sa Salmo 127 verse 3, ang mga bata gasa gikan sa Ginoo. Sila usa ka ganti gikan kaniya. Ang mga kabataan gikan sa Diyos mao nga kinahanglan higugmaon og atun-on nato sila maayo. Ang Diyos klaro nga nagsugo ni Adan ug Eva nga magpadamo. Mao nga dili tama nga patyon ang mga bata sa tiyan sang inahan nga sa tiyan sang iyaha nga mga mama. Sa Genesis 1 verse 28 ang sulti sang Ginoo, gipanalanginan siya sa Dios o giingnan, pag magbungahon o pagdaghan, puna ang yuta o gamhi kini, pagmando sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o sa tanang buhing linalang nga nagalihok sa yuta. Mao kini nga ang mga ginikanan dapat isdisiplina ang ilang mga anak sa Dios nga paagi, sa Dios nga paagi, ayaw sumala, pasakitan o abusuhon ang inyong mga anak. Ang sulti sang Ginoo sa Efeso 6 verse 4, mga amahan, dili ninyo pagsuka ang inyong mga anak kung dili padakua sila sa disiplina o sa pagtudlo sa Ginoo. Nahibalo ka ba sa mga bata na ay mga anghel nga nagabantay kanila? Ang sulti sang Ginoo sa Mateo 18 verse 10, pagbantay nga dili ninyo tamayon ang usa niining mga gagmay. Kay sultihan ko kamo nga ang mga ilang mga anghel sa langit kanunay nakakita sa nawong sa akong amahan sa langit. Mga igsuon, makita sa Ginoo ang imong ginabuhat sa mga bata. Gihigugma ni Jesus ang mga bata mao nga giingnan niya ang mga disipulo nga paabuton ang mga bata kaniya kay ang gingharian para sa ilaha. Atong dawaton ang mga bata sa atong
tibuok kasing-kasing kay gikan sila sa Dios. Ang sulti sang Ginoo sa Mark 9 verse 37. Bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini, nagadawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako nagadawat usab sa nagpadala kanako. Kung ang mga bata matawo o ang mga bata moabot sa imong balay, bisitahon ka, mangayo alang sa imong tabang, dawata sila. Uban, dawatan sila nga may higugma sa kanila. Tabangi sila, panalipdan sila, kay bata sila sang Ginoo. Kinahanglan nga makahibalo gihapon ang mga ginikanan sa pulong sa Dios aron matudlo nato matudloan nato ang atong mga anak ug atong mga apo. Ang sulti sang Ginoo sa Deuteronomy 6 verse 6 to 7. Ayaw gayud ninyong kalimti kini. Mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisgutin ninyo kini kung anaa kamo sa inyong mga balay, ug kung nagalakaw kamo, o kung nagahigda kamo, o kung mubangon kamo. Atong makita ang mga kabag-uhan sa mga bata o gawas kung sila may kahadlok sa Ginoo. Ang sulti sa mga Kawikaan 20 verse 11. Ang mga binuhatan sa usa ka batan-on nagapadayag sa iyang pamatasan. Kung siya matarong o dili, importante gayud nga tudloan nato ang mga bata sa tama nga buluhaton ug pagdayig sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nagpakita kanato sa tinuod nga paagi sa pagkinabuhi uban sa gugma. Kay makita gayud sa mga bata ang maayong pangkinabuhi. Makita nimo sa ilahang pagsulti ug pamatasan. Kag mag-umpisa kini sa ila nga mga panimalay. Mamangkot ko kinsa ang nagpatay kang Abel. Tama si Cain ang nagpatay sa iyahang manghod. Ang Diyos miingon dili ka magpatay. Gisulti niya ini sa Exodus 20 verse 13 at Deuteronomy 5 verse 17. Sa Mateo 5 verse 21, ang sulti sang Ginoo, midugang si Jesus sa pag-ingon. Nadungog ninyo ang giingon kaniadto ngadto sa atong mga katigulangan, ayaw kamo magpatay, kay si bisan kinsa nga mopatay, silutan. Ang sulti niya, apan ako'y miingon kaninyo, nga si bisan kinsa nga may kasuko ngadto sa iyang isag katawo, silutan. Ug si bisan kinsa nga moingon sa iyang isag katawo, wala kay pulos, dag-on siya sa kinataas nga hukmanan aron hukman. Ug si bisan kinsa nga moingon sa iyang isag katawo buang, silutan siya didto sa nagaliyab nga kalayo sa impyerno. Ang sulti sang Ginoo sa Genesis 5:9 verse 5 to 6. Paninglan ko gayod bisan kinsa nga mopatay kaniyo, tawo man o mananap. Paninglan ko si bisan kinsa nga mopatay sa iyang isag katawo. Gibuhat sang Dios ang tanan. Sulti nga sa Genesis 9 verse 6, si bisan kinsa nga mopatay sa iyong isag katawo, kinahanglan patyon usab sa iyang isag katawo. Kay ang tawo gibuhat sa Dios nga sama kaniya. Higugmaon nato ang matag usa. Sulti sang Ginoo sa 1 Corinthians 13 verse 4 to 5. Ang tawo nga nagahigugma mapailubon, maayo sa iyang isag katawo, dili masinahon, dili hambugiro o garboso, dili bastos, dili hakog, dili ulitan, dili mahinungtanon. Ang sulti niya sa Efeso 4 verse 32, hinuon, maghimanaayo og magmalumo kamo sa usag-usa og magpinasayluay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Jesus. Sulti ni Jesus sa Juan 15 verse 12, mao kini ang akong sugo kaninyo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Unsaon nato magpakita sa atong gugma sa Dios? Ang sulti niya sa John 14 verse 23, mitubag si Jesus kaniya, ang nagahigugma kanako
magatuman sa akong mga pulong. Higugmaon siya sa akong amahan, ug kami magapuyo kaniya. Ang sulti sang Ginoo sa Luke 6 verse 26 to 27, apan kamo nga naminaw kanako, sultihan ko kamo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo sa mga nagadumot kaninyo. Panalangini ang mga naghimaraot kaninyo, ug iampo ang nagpasipala kaninyo. Mga igsuon, sulti sang Ginoo, higugmaon nato ang tanan ug pati ang atoang kaaway. Nakahinumdum ka ba nga katong gipako si Kristo sa krus, gipakita niya kini. Ang sulti niya, amahan, pasaylua sila kay wala sila kahibalo sa ilang gibuhat. Gitudloan kita sang Ginoo sang tama nga paghigugma. Dili sila kahibalo kay wala sila relasyon sa Ginoo. Dili sila siguro nagabasa og Biblia. Kita nga nakabasa kitag Biblia, may naa kita relasyon sa Ginoo, gitudluan kita sang Ginoo sang iyang mga salita. Ipakita naton sa ilaha ang tama nga paghigugma sa kapwa. Ang gugma dapat magsugod sa pamilya, sa amahan ug inahan. At ipakita nila ini sa ilahang mga anak. Kaya ang dapat, ginikanan dapat magpakita sa gugma diha sa balay kay ang mga anak nagaobserba ug nagasunod. Hinumdumin ninyo ang sulti sang Ginoo sa Efeso 5 verse 25. Kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, sama usab sa paghigugma ni Kristo sa mga tumutuo. Tungod sa iyang paghigugma kanato, gihalad niya ang iyang kinabuhi. Ang gugma dapat magsugod sa balay, ang paghigugma sa Dios o paghigugma sa uban. 1 John 4 verse 7, mga hinigugma, maghigugma ay kita, kay ang gugma nanggikan sa Dios. Ang naghigugma, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Mga igsuon, dili naton maangkon nga gihigugma nato ang Dios ug kita Kristiyano kung nagadumot kita sa uban ug dili kita nagapakita nga gihigugma nato ang matag usa. Daghang salamat sa inyong pagpamati. Nahibalo ko nga ang mga pulong sa Ginoo mupuyo kaninyo ug mutubo sa inyong kasing-kasing. So karon, isulti na ako, congratulations sa tanan nga mga subscribers ug commenters na nag-comment, na nag-appeal sa ato ang third video. Ang bana na ako ang nagbunot sa raffle. So ang mga nagdaog sa video nato, sa ikatlong video naton, ang una si Abed De Jesus, nagdaog og 200 pesos, K. Joyce Belvedere 200, Asklen C 200, Juliet Loto 200, John Pabalan 200, Mikey Mende 100 at John Fred 100. Gikontak na nako ang mga nadaog. So padala i-text ako ang inyong GCash number, cellphone number para maipadala sa inyo ha ang inyong mga premyo. Daghang salamat sa pagtan-aw. I hope og ginaampo nako nga makatuon kamo karon og ibutang sa pagbana og pulong sang Ginoo sa inyuhang kinabuhi. Ginahatag nako sa Ginoo ang himaya ug pagdayeg pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Amen. God bless you po sa tanan. Magkita kita sunod. God bless in Jesus name. Amen. Nalipatan nako isulti dinhi. Sa sunod nato nga raffle may naa kita, magpili ko og isa ka maestra nga hatagan nato og 200 pesos para magamit niya sa eskwelahan. May naa kita mga subscribers pod nga mag-appeal o magbutang sang mga komento dito sa aton nga comment section diri nga video nga ni, magpili pud kita sa mga mudaog. So may ara kita 200, may naa pud 100 pesos nga madaog. So tan-awa lang ninyo sa Tagalog nga video og English kay naa dito ang instruction, dili nako na appeal dire. So God bless each and everyone in Jesus name. Amen.